So mayong gabi sa tanan mga ka-people, mga ka-followers. Naata di karon sa Misamis Occidental Provincial Hospital o sa MOPH. Mao ni ang kahimtang diri mga ka-people. Ang atong mga pasyente taon na taon diri sa gawas. Kay ngano man puno na. Maluoy ang taang mga katawan na to uban no nga badlungon, dili mag face mask, dili magsunod sa health protocols. Kung dili ta gusto nga mainani, di ta gusto nga ma-COVID, amping gid sa kanunay. So daghan na kayong pasyente manggod sa sulod pod sa ano man na. Daghan man gyud di. Dili na lang gyud sa gawas. Ma'am, sorry sir. Sir Regium Ois Tags. Yes sir. Kasagara gyud sir na adire karon is mga positive. Sa undaman pod nga wala na gyud tay bakante, maglisod kayo og asa na ato ibutang kay tungod sa kadaghan. So careful na lang gyud ta, amping ta sa kanunay ha. Sige. End na ko ang atong live.